Ah, mga alas 12 na media. Okay, lapad nga saging. Saging. Wapo kay Bio. Oh. Lapad kay saging, guys. Antrak ka hapit ka mahuman. Driver na ko, wala yun. Katinan mo yung hagit. Kadapli ng taong driver. Oh. Mating kasagingan. Pakingan nila. Oh. Okay lang pakingan. Gamay lang ang mga buo nun. 260 na lang. 260 kabags. Pag yung trabaho na mo guys, init kayo. Kapit na human. Kapit na mahuman. Tamat guys.